ang Ginoo kanunay gyud nga nagpahinumdom sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Dire gihisgutan sa atong unang pagbasa nga magtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Kay ang kunon tas Ginoo nga iyang katawhan, basta ato sang tumanon ang iyang mga sugo. Nya, kamuron, nagtuman mo sa sugo sa Ginoo o nagtuman sa gusto? Mingaw man. Nagtuman mo? Pila ra may pag-ingon gud? Nagtuman. Pila ra man sa pag-ingon nga wa magtuman. Kanang maingon ka, usahay, awa na na, consider na na nga wa magtuman. Kay kuan ra man kuno, oo og dili ra man. Iusbon akong pangutana, nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Usa sa sugo sa Ginoo niya sa atong ebanghelyo niingon, higugmaa ang inyong kaaway. Na, nagtuman mo ani? Wa mo ro'y kaaway? Wa mo'y sigihag kasaba? Wa mo'y sigihag yaw-yaw? Ama yun. Wa mo'y gilikay-likayan ng mga tao? Wa mo'y gibungol-bungulan? Wa mo'y gikusmod-kusmuran? Wa mo'y gilibak-libak? Muna, kanimo mo niya ang mga kaaway. Ginagmay, dinagko nga kaaway. Di man kita magbuhat o maayo nga to nila. Basta, tanaw ganimo murag kaaway, di kita magbuhat o maayo. Muna, nindot unta nigmao ni ang pamalandungan sa atong mga politicians, sa atong mga leaders sa nasod, aron makabot ang kahusay, kalinaw. Ang Ginoo manggod, matod pa diri ni Kristo, naghatag og maayong butang sa maning adlaw, hangin, ulan, mga maayo man eh, tubig. Way pili, tanan ang mga buangon o ang mga buutan, parihar yun siya gihatag sa maning pagginhawa, sa maning niyang paglihok-lihok, kanang pagnegosyo, pagtrabaho, na mga kapasidad ngayon ana ba, hinatag mo na sa Ginoo, good health, hinatag mo na sa Ginoo, niya iyaragin ang angayog hatag. Unsa may kalainan, kita maoy maghimo og kalainan. Matod pa ni Kristo diri, og mutagad rasad mo ana mga tao nga kusog kay mutagad ninyo, maayo ra mo gawi sa mga tao sang maayo ninyo, unsa may inyong nabuhat sa kasagaran. Sa ato pa, ang katawhan sa Dios nga sama nato, mulahi gid unta. Ang mga politicians nga iyas Ginoo, lahi og batasan kaysa mga ordinaryo nga politicians. Ang mga pari nga iyas Ginoo, lahi sag batasan kaysa ordinaryong lahi magidemi kay pari mami no. Kaysa ordinaryong pari nga naandan. Ang mga manimbasan nga iyas Ginoo, lahi sag batasan iniguli ngadto sa balay kaysa mga taong ordinaryo og batasan. Ana, niya kamo unsa man mo, ordinaryo o extraordinaryo? Ordinary o extraordinary og batasan? Suway ko noog tamparos ng imong tupad. Masuko ba? O di gani masuko, extraordinary. Ano? Pero masuko, ordinary ra. Ano? Sulay ko no igabot sa inyong balay, sulay ko no tong inyong mga kauban dito sa balay o kuan. Anang, sana? Sulti nga, kining atong tanan rong balay o atong mga kabtangan, ako ning ibaligya ha,
kay akong ihatag ang halin ngadto sa mga kabos kay mo nay sugo ni Kristo. Ya, ang muriak ana na mayon ayaw ito niyabag ka diha mga ordinary na nga ikaw extraordinary. Di ba? Kinsa dinhi ninyo ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, labi na gito mga kabos nga mga kaaway ninyo sama adto mga mangkawatan, mga manuyupay, katong kusog kayong magsigilag standby niya, magsigig libak ninyo. Kinsa dinhi ang mubuhat ana nga inyong ibaligi ang tanan niya, ihatag ngadto nila ang halin. Itaas ko ng kamot eh. Puro mo ordinary. Klaro kayo. Nakaroon, ato na ng challenge o magpaka-ordinaryo ba ta o magpaka-extraordinary. Di ay ta makasood sa langit mga igsoon kung ordinary ra ang atong paggamit sa gugmas Ginoo. Kung ang atong paagis paghigugma ordinary ra, kanang muangay ra sa mga tao ba, dili ta makasulod sa langit. Munang niingon diri sa Kristo pag-inding, kinahanglan magmahingpit kamo sama nga ang inyong amahan sa langit hingpit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Ang lain sa daning pagkasulti, you must be holy as your heavenly Father is holy. Balaan yun. Nya kita raba, dayon tag-react. Mingon dayon ta, lisod kay ng kabalaan. Padre, lisod kayo. Lisod kay pagsunod sa Ginoo. Maone siya ang pangilad sa demonyo. Ang nindot unta natong isulti, kaning atong gitubag sa salmo. Unsa mong tayo atong tubag salmo? Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Kana unta isigi natong sulti? Ang ato na nung isulti, mingon manon, lisod kayo. Lisod kayo. Sige yung lisod. Pero ang pinakahayahay, bayag yun? Mawag niya itong pirming malimtan. Ang pinakasayon o pinakahayahay na kinabuhi, kanang magsunod kas Ginoo. Ang pinakalisod o kapoy na kinabuhi, kanang mupalahi kas Ginoo. Kanabang musupa ka sa sugo sa Ginoo. Oh. Ito bitang niaging Lunes o Merkulis, pagbasa nako sa kanini ang report update sa nahali na tong slots kapilinya, naman to'y 500 nga sobra, 9,500 na may atong halin. Nga na malandong lang ko sa Ginoon, sama ni, idayo na lang yun i-close o i-extend. Extend lang na ko to Birnes. Oh, gahapon, kutob ang atong pagpamaligya. Nga karong kutob ugma ang atong pag-ihap kaya na pa may manood karon. Pero gahapon, as of yesterday, ang atong halin ning abot na og 10,039 slots. Lapas na. Lapas. 39. Punan pa ni karon o gamay. Lapas-lapas. O niya, na-pressure de ako. Waman. Igo raman kong niingon nga. Ato lang ning palitan o usab. Ato ni hotdog palit. Wah, relax kayo. Pero nisupak pa ko, na yung kuha, kapuya na ni pamaligya. Lord, baga ng mga itagnaong ano yung samsilabot na kuha ng kapiling niya. God nga, silam na si Monsignor Rubin diha, silam na Bisya Palma. Ako din, dako pa mga niya kung buhatono din is parokya. Dako anong project, kita pa ilisod-lisoron. Wa, mangin ang manabang ang ubang mga pare. Mana ako, nabugat kay kong kasing-kasing. Nya, ig-abot sa nako dito, mingon ko, oh, maura na nyo, 9,500, kadako na na. Mingon sa Monsignor, tugat-tugat pa sa ligsalig ni kanahang parian eh. Nya, tapulan na kayo, magyaw-yaw pa. Wa na, gubot na kayo. Karon, ni kibaw, ani nila Monsignor Rubin. Luksotos kalipay. Kana, nindot kayo. Ana, dayong yung atong konsekresyon ani karong Abril 4. Ugma, mag-meeting pa mi. Mag-finalize sa unsaon yung paghanay dito sa manambong ani. Ako lang yan ang i-announce ang mga unsay mga ipatuman ng mga protocol.
Tanaw sa nako, may klaro na rong protokol kay sunan ganang managrali mura na mag iksahan ni mugdagong di mahuog ng tuslaw. Perti si kita, pertin tao. Ana, niya ka na nanong paras ginoob, ato na nanong istrikto mayo. Mura naman hinoon nagkumidya na taani. Mo na, hinoon mo pa lahi ginta. Lahi ta. Ang ato, paghigog maay. Karon sa inyong kinabuhi, relax mo sa inyong kinabuhi ron. Relax. Wa mo ma-stress. Ah, gasunod mo sa Ginoo. Kamu mga asawa, wa mo ma-stress sa inyong bana. Relax ra mo. Ha? Oh, wa man no bagay. Ah, kamu mga bana, relax ra mo sa inyong mga asawa. Wa ra mo ma-stress. Wa gyud po itingog. Di madapa dire. Kay kana ra ba mo ay number one ni mong kaaway kanang suod ba si mong kinabuhi kanang pirmi ni mong makit-an kanang kuyog ni mong kanunay ako bitaw dire ang kaaway ani mga personnel nato dinis parokya ako man ako ilang kaaway oh mo na inig pangaon na mo diha nya magdungan magimig pamahaw kutobs mahimo magilog gina sila sa lingkuranan nga layo sa lingkuranan ako anto na magilog maglunggog na tututup niya bakanti kay diri ari dool na ko that is wrong na tangan to ha? Kay ay jan di ko ganahan ana pati ana di ta katuon kan una na kwan luod kay nagnaw awa ako ilang kaaway pero dili ni siya kaaway nga yeah, nag nagtinubagay mi nang gitawag lang tingali ni og emotional enemy kanang di lang kaganahan ba kay magyaw-yaw man sa kudusahay. kamong nagtrabaho, labi na kamong naapa sa rank and file. Relax ra mo sa inyong mga manager, sa inyong mga supervisor. Relax ra mo. Lama na mga maestra, relax ra mo sa inyong principal. Ha? Oh, naawa na. Tutok na. Kana mo, sa na inyong utrong kaaway. Kanang nas authority ba? No, muna itong kaaway. Pero, ang nakanindot kung nagsunod tas Ginoo kasabota bulahan ko ani kay naa koy kaaway naa koy di ganahan nya kining di nako ganahan mao na ni ang kahigayunan na akong matuman ang sugo sa Ginoo nya sundo na kong sugo sa Ginoo bulahan dayon ko kay nagingon man bulahan sila nga nagsunod sa mga sugo or balaod sa Ginoo. Daghan kayong mga tao nga nag-antos. Kita din is Pilipinas, siging antos. Inig-eleksyon, aligre kay tastanan. Nang aligre yung kaistanan, pertig yun. Naa ang tanang paglaom, gipasalig. Ang tanang nindot, gisulti gina sa ato mga kandidato. Pero kung di sila magsunod sa balaod sa Ginoo, sangko ragya punta sa panag-away, siging dinautay, hangtod na lang sa sunod na sang eleksyon. Kapoy, no? Kapoy. O mo kapoy, ana? Ako murag kapoy ba? Gasto tag minilyon, binilyon para sa eleksyon. Unya, ang atong gigasto, ang uban, tikason pa, ang uban, dili sa drispituan. Kay inighuman sa eleksyon, ang mudaog, kontrahon sa mga nangapildi. Di giyod tahuron sa mga nangapildi. Punayag saway sa mga nangapildi. Ya, unsay kapuslanan ato atong gigastog minilyon? Muraragbalay balay ba nga? Gasto kag minilyon sa imong balay. Unya, wa kauyon ang imong silingan. Sigihag hapak o mga pintal na hugaw ba? Mga lapok, sigihag hapak. Malipay ka? Humani mo na patukod ang balay niya na kay silingan nga wakaw yun, punayag bato imong balay. Hangtod yun mahuman ang imong tuig. Sigihan kag bato diya, hangtod mo pahawa ka. Ganahan ka, ana. O niya, sus, kita'y nagasto aning eleksyon. Perting, mahala. Mahal kita gasto aning. No, kay bawa pala mo, tagpila na ka ng atong, anang baluta lang o sadaan ba? Anang baluta, tagpila na. Niya, pila na ka milyon ang baluta. Kana, simple ra kayo na ha? O panay labot sa mga honoraria, o panay labot aning tanan na mga other expenses,
sus dakuan. Dini sa atong simbahan, nakauyon mo ni atong gibuhat. Gubang. Kamong wakauyon, hapakag bato. Diba? Dali kayo mong gabaas, Ginoo. Ang nagasto ani tibuok kalibutan nga ato mga kaigsuunan nga ato ang nagpuyo dito. Kanang kapilinya, sobra 20,000, mga 30,000 ka mga donors, anonymous kasagaran ang nagasto ni anak. Aron matukod ng atong kapilinya di Fatima din Hasan Remigio. Kaning atong simbahan, na nagbalik-balik na din sobra sa mga 30,000 ang nagsigig balik-balik o hatag na to din higslats. Ngunit niabot na ni aning kahimtanga karon. Di ato atubangan. Nabungkag na. Ano, di na mahitabo kung wak pa ning mga tao nga nagtabang niya atong respetuan, atong ibalyo, atong panggaon o gatimanon. Sama unta niini ang ato sang nasod na Pilipinhon. Niya kinsa may makabuhat ani ang mga tao ragyod nga nagsunod sa balaod sa Ginoo. Wa magsunod sa balaod sa ilang kaugalingon. Abisang gani ka ng inyong mga naong? Ano inyong naong ba? Dako na kayog nahatag ang Ginoo na eh. Nga inyo nang giampingan. Giampingan ninyo? Amayo. Wana ninyo pangguba. Amayo. Kaya wana ninyo pangguba. Wana ninyo pangusba ng ipanghimos Ginoo diya. Amayo. Usba, mga kolor, mga ina, nawa pang usba ninyo. Maayo, kaya wala ninyo usba di eh. Mga buutan, gila mo. Kaya karoon, pwerte dagahan ng ipangusabo eh. Hasta naman ganing lawas. Hapon eh, kasugat mo dito pagkadaku ang dughan. Nga riyari. Nga, pwerte, gaminiskirt, galakaos dahan. Uy, sus, di man dito tinuod ng babae. Nausab lang iyan. Yung mura nag-isig babae, tanahon ba? Imo gideng klarohon dim anday gideng tinuod giusab la niya anak kay di sa ganahan atong original designs Ginoo daghan ron ana eh mo na gibuhat ang kuya kaning nagwali usbon ko sa ni di ara dire sutana basta ting misa igo man sa misa lain na sad ko patay ko ana di na ko usbon eh mo nang bahala nagantos ta ni basta magsubay lang tas Ginoo. Saon mag ang akong kaugalingon mo'y mahimo na kong kaaway, ahigog maon. Tumutang na patambag na ako nga kanang, kuan, kanang effeminate ba, kanang tawag ko na itong bayot. Patambag siya nga, unsaon ko no nga, malipay sad siya ba siyang kinabuhi, kay kapoy ko no kaayo ng kuan, eh? Kanabang lucky ka, pero imong pagbati, babay. Nako, ingon mas Kristo, love your enemy. Ang imorong enemy, mawang imong kaugalingon. So, higugma imong kaugalingon. Anto sana, nga isunod as imong gugmas Ginoo. Aron, ang imong kaugalingon, maantos nimo, madawat nimo. Naanay gasunod nga grasya. Ana, awa naman sa siya mo balik o dool nako. Amot na higugma mo taro siyang kaugalingon. O iyagya pong ipadayog higugma ang iyang gihigog mga sukwahi sa nature sa iyang kaugalingon. Depende na nato. Mulag na, love your enemies. Antusa ang imong enemy, higugmaa, alagari o dawata ang iyang pagkasiyang. O gato ng buhaton, maliwat na tas Ginoo, mupuli dayon ang kalinaw o kalinaw kauswagan sa atong kinabuhi. Dili mag-atras abante atong kinabuhi. Namugoy uban, lipay lang kung makaswildo or makabunos. Wa na gani, guol na sad. Lipay lang kung ang iyang anak mulampos. Di na gani, mahagbong, guol na sad. Kanag yung bisag magto imong luha, lipay lang yapon. Bisan og murag napikas imong kasing-kasing, lipay lang yapon. Yan saan na mahitabo? Kung makamautang mo antos o mohigugma sa atong mga kaaway. Nindugtan.